Gihanga ko ba? Gihanga ko on the spot. Kuwag kagwang. Natawag dito. Ate, nalawi ako kadyan. Nikalit ang tawag ng mga kay kuhan ka nang ipakuha ang kaning mga kuhan diri, mga gamit ba. Mga sudlan, bitaw, ni party-party. Nya karon kay tuwa man layo kayo ang sakyanan, tuwa sa gituan niya. Ang gito biya mo idul-dul diri sa among balay. Ang gito di ari ra sa tubangan sa gawas. Karon to ako man sa gito, gihangat ko mayo kay gadali-dali ang akong tatay ginaman siya ilakaw. Nya kay nikalit man og abot ning bana sa kanang amiga sa akong inahan no. So sus tan-awa taon ang nahitabo. Perting bungkaga. Piti gini pagka-arrange nako, piting taasa. Nya kani magdali-dali na ta, tan-awa. Nga bungkag na magani wala nang mahog ang mga orgada sa sulod. Nakabayad ta ni kalaki nila. Nya daghan kay mineral. Ang mineral gibutang na ko sa atubangan. Atong mga kuan, mga sudlanan, mga pagka-party-party. Ito, nakayayaw in taon ko diri sa akong istakor, magpamalit mo ginyo. Uy, ano mamanghula man mo. Kaya mo kung sa tuwa ra ulang hula man eh. Doon ay mag-party-party, mga kaldero, mga plato, mga hasta sa diri. Kasi lang gihanga ko, wa man daan gaingon nga. Ganiham ta ni tawag daghan man kay mga oras unta gani buntag. Ni tawag nga. Kuan ni andama na diha ang mga unsa diha. Andama kay naay mo anak din na naay magkuha ana unta ba. Magkuha unta ako sa tarong unta ni mga kalakihan ni. Nawa. Nakabunghagbong ng mga kalaki. Asti lang. Nya mineral gay balaw pa kog bira sa rabang bugatan. Bidagan pa na sa gawas. Nahala kang abroad pa mo kay para daghan pa ta. Kay ng ko Pilipinas ra ning kuan kanang hulam-hulam hasta pud ay dinhi kalakihan ni. Nasilan kinabuhi. Hapit pagi ko maigo aning nasa. Hindi kay ibabaw. Piti ra bang bugatan ni mananapa ni. Silan. Lagi ninyo. Bukag na po na itong kuan balaw tag arrange. Baga, wagi mo nagpasidaan ba? Wagi mo nang klaro na? Kung kayo mga balangan sa inyong kinabuhi. Pasidaan pa lang mo daan. Yeah, mga karton. Yung patigong para sa mga kuwan. Para sa magbabakal, magbubuti. Ako na po ng kantang mo, hindi. Iulit ko nila. Kapoy na po. Aso na po kayo balik diha. Bahala ni kamuritsing ng kuan ninyo. Katag lang agi. Nasagdi na diha. Katag lang agi. Bahala ng kuan. May suga. May suga. Ang ubang suga di sa ako ang tindahan. No? Ang kalaki. Gikan pa ko sa taas. Kinanglaba ko sa akong mga kuan. Mga dugmon. Sa ulan. Labak sa dugmon. Nya. Dagan pa ko di silong. Mindanao. Kay kanang luto ko. Luto ko litson. Kining utan sa akong tatay. Igo po rin mahumaro. Malaba ko taas. Sa ning biyaan din eh. Announce na ko na iyang utan. Naluto na ba ni? May gani kay nakagawas ko gikan sa rooftop. Na kuan kanang nakagawas ko nga halay na ko sa sulod. Wala pa da mabalaw sila pangita nako kay to ako sa rooftop sa gawas. Buang sila pinangita nako. Kay to ako sa kuan. Pinaka tumoy sa mapa. Mapa silang balay. Pero naluto na iyang utan. Kuha na yung ibutang sa kuan. Kuha na yung ibutang sa heater. Kay daga na po ko sa taas. Kay umano na ko to ako ang dugmon dito nilaban. Hasti. Dagan sa Mindanao. Dagan na po sa Luzon. Kinabuhi sa kadama. Tawaan na lamang nato. Ito na yung ilingaw-lingaw ng kalakihan eh. Basta kayo nagalisingag kalitak na mo. Kung nagpasidaan-daan, daghan isang oras. Gaagi lang tabi ng mga
bayhanan diri. Ang katabang mo na. Katabang mo na. Kung asod ko ba yun? Sarado ang putang kaya basig na musod tao. Naglok na tao ang kalaki nila. Da. Saka na kayo sa taas. Okay, magawa ko. Dako kay tikang ba yun? Duhang tikang. Duha ka ang kaya nga ko rin kalaki nila. So, nilaban na ko kung nahalay ng usa ka dugman. Narang mamulitap. Kalami sa hangin. Nasilan. Kanindot sa yuhoy sa hangin. Karong adlaw. Asa naman ang kuan. Ay, kabayo. Yan ko sa akin. Pwesto. Saan na ako sa pinindot ng trabaho? Wala ka. Sorry ka na. Bungolgin mo diha ba? Habol nga. Dako kayo. Hangak. Hangak may siksaka ni buntot. Parti pa more. Kuha na. Singa na ni ilang idwata na dire. Idwata na karong Domingo Lunes. Wala pa ko ni adto kay wala pa ko ni adto. Wala pa may nangadto sa akong tatay no. Mira na bilin dire. Ngadto mi siguro karong kuha na final na nga celebration. Na busy ila dito sa tanan. Ako po dire, titig busy. Sige nagkalisod. Bisag nagkalisod halang kuan. Halang video. Ay. Nahalay na. Yara, nindot kayo may halayan. Hagdanan mga halayan kay sa gawas mo. Maulan mo kog abog. Sayang na kaya mo nilaban. Maulanan na abog. So, dinihan ng tanan. Kung pasundaya, mo naog na buko karong kitiwason ako kung gilutong. Mani kinabuhi rin, no? Di sayon, pero kaya nun. Mahal sa kuwan. Mahal sa kinabuhi. Salamat.